Hello, mabuhay Philippines! Another beautiful day. Nakita karon sa Tukuran, sa Bohol Resort. Ug atong gibalik-balikan ang usa ka manindot nga beach resort diri walilain ang LGU, Local Government Unit Beach Resort. Dahil magkani diri kay kalma kaayo, at the same time kabalo kita guys, napamatuda na gid sa daghang mga research nga ang tubig sa dagat makaayo usaban ng mga balas niini ng mga tawo man diri makaayo sa ilaha kung sila nag-stroke. Malubong-lubong sila sa balaskay. Sukat pa sa pabata, mao naman nga beach na punan lagi siya, na imperfect siya, ug daghan kay mga bisita, daghan kay mga maliguay, gikan sa nagalaing lugar sa Bohol Resort o kasigpit nga probinsya. Mao ni ang Tukuran Beach, gibantog ug ginganlan siya the beach capital of the province sa Bohol Resort kay walay kubas ang tubig diri ug wala po kubas ang pag-ani sa atong mga turista, mga local tourists nato nga atong mga sama ani nila guys, enjoy kayo sila sakay sa banana boat ug enjoy kayo, walay kabutangan ang ilang pagkatawa. So, sa pagsalop sa adlaw nga daw mag-ilog ang kahayag ang ngit-ngit nindot kay tananawon sa kalangitan. Magapasalamat kita sa atong buhi nga Dios sa kabuhatan iyang gihatag kanato nga kita maka-enjoy, makatanaw niini, maka-experience niini o makahatag kanato ka-relax sa atong mga utok o sa atong lawas. So, pasalamatan nato Ginoo sa kanunay sa daghang mga butang iyang gihatag kanato.